Manindot nga adlaw kaninyong tanan mga igsuon. Hinaot nga anaa mo sa maayong kahimtang karon. Ug kung naamoy mga Biblia, palihog kog abli niini sa Roma Kapitulo 5, versikulo 6 paingon 11. Ato kining pagabasahon. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, kipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanaara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Mga igsuon, giklaro sa mga asoy sa ebanghelyo nga nahibal-an ni Jesus nga siya na tawo aron mamatay. Sayo og kanunay niya giisgutan ng iyang kamatayon didto sa Marcos Kapitulo 8:31 ug sa Juan Kapitulo 2 versikulo 19 paingon sa 21. Igsuon, aduna bay higayon nga nakahuna-huna ka kung ngano kinahanglan niya nga ipaubos ang iyang kaugalingon aron mag-antos siya ug mamatay dayon? Daghan pa unta iyang mabuhat kung nabuhi pa siya pipila pa ka dekada. Huna-huna ang tanan nga mga sakit nga iyang maayo, ang mga milagro nga iyang mabuhat, ug ang mga dugang nga mga pagtulon-an nga iyang mahatag. Apan dili kini mahimo. Ang Dios adunay labi ka daghang plano ug katuyuan. Si Jesus namatay para kanato aron dili na kita kinahanglan mamatay pa. Kinahanglan niya nga mamatay ingon usa ka sakripisyo alang sa atong mga sala. Namatay siya aron mabanhaw ug mapildi ang kamatayon. Kinabubuton niya nga gihatag ang iyang kinabuhi aron mahimo kitang makig-uli sa Dios. Makita nato na sa Roma Kapitulo 5 versikulo 8 paingon sa 11 mga igsoon. Tungod sa atong kasalanan, ang kaligotgot sa Dios ania kanato. Apan gipakita sa Dios ang iyang gugma pinaagi kang Kristo nga paghalad sa kamatayon dito sa krus nga maoy nagtagbaw sa iyang kasuko. Si Kristo mao ang hingpit nga pasundayag sa dako ug hingpit nga gugma sa Dios. Ikinahanglan natog ayo ang paghatag ni Jesus sa iyang kinabuhi aron mabuhi kita. Gisulat kini ni Apostol Pablo niini nga katigbanan. Ang usa ka sala ni Adan nagdala og panghimaraot alang sa matag usa. Apan ang usa ka buhat sa pagkamatarong ni Kristo nagdala og usa ka matarong nga relasyon sa Dios ug bag-ong kinabuhi alang sa tanan. Maigsuon ko kang Kristo, unsa ba ang atong balos sa Ginoo niini nga kamatuoran sa atong mga kinabuhi? Samtang magapadayon kita sa atong paglakaw sa pagtuo, hinaot nga kining kamatuoran kanunay nga magapuyo sa atong mga kasing-kasing o magpadayon kita sa pagsimba o pagdaig sa atong Ginoo o atong ihalad ng atong mga kinabuhi kaniya. Giimbitar ko kamo sa pagampo. Ang among labing kaayo og may gugmaon nga langitnong Amahan, salamat sa imong gihatag nga adlaw nga kami gialagaran usab sa imong pulong. Samtang ginomdom namo ang imong pagsakripisyo sa krus, nagpasalamat kami kanimo sa imong dakong gugma ug kaluoy kanamo. Ginoo, gisimba kanamo karon ug gihangyo namo nga abrihan nimo ang among mga kasing-kasing ug hunahuna. Hinaot nga imong andamon ang imong mga katawhan aron kami makasimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Ipadayag namo nga ikaw takos ug ginabalik namo tanan nga himaya, dungog ug pagdayeg. Sa bililhon nga ngalan ni Kristo kami nagaampo. Amen.
Salamat Jesus sa imong gugma. Awitan ka namo, pasidunggan ang imong ngalan. Nahimo kang kabus, aron kami madato. Giantos mo ang tanan, pagtamay o paglutos. Kay gusto mong kami makaambit sa gugma mong hingpit. Salamat o Jesus sa dako mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dugan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yukbuan o halaran, pasidunggan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Maigsoon, simbahon nato siya. Ikaw gisilutan sa di mo kasalanan, tungod ug alang sa dako mong katuyuan. Nga aron ang tanang motuo, maluwas gyud nimo. Salamat o Jesus sa dako mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dugan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yukbuan og halaran, pasidunggan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Pasidunggan ka. Simbahon ka o Diyos. Salamat. Yugbuan ka ug halaran ka, Jesus. Yugbuan og halaran, pasidunggan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Salamat o Jesus sa dako mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dugan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yukbuan og halaran, pasidunggan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Mayong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo, ang gugma, kalinaw o grasya magauban ka nato sa magapaminaw kita sa ihang pulong karong kahaponon. Padayon pud kita mga igsoon sa ato ang pagdayig
kaniya sa kahigayunan nga iyang gihatag kanato diin ato siyang masimba, matuboy, mapasidunggan mga igsoon karong kahaponon. Amen? Kung naamoy mga Biblia mga igsoon, palihog ko og abli diha sa Juan kapitulo 12 bersikulo 1 padulong sa 9. Ato ning duhanan sa pagbasa. Unom ka adlaw sa wala pa ang kasaulugan sa pagpasaylo, miadto si Hesus sa Betania diin magpuyo si Lazaro nga gibanhaw niya. Naghikay silag panihapon alang kaniya og si Marta maoy nagsilbi samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Hesus. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Hesus ug unya gipahiran sa iyahang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa pahumot. Unya usa ka mga tinun-an ni Hesus nga si Judas Iscariote ang nagbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 3 ka gatos nga denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundi tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta og nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Hesus miingon, pasagdi siya og ayaw idili kaniya ang pagtagana niini alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Ang Ginoo magapanalangin sa ihang pulong karong kahaponon mga igsoon, atong iduko atong mga ulo magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin kami nagkahiusa karong kahaponon Lord God. Luyo nga kami dili physical nga nagkahiusa Ginoo apan kami nasayod Lord God nga imong gihiusa ang amo ang mga espiritu karon, among mga kasing-kasing, among hunahuna diha sa pagpaminaw sa imuhang pulong Lord God. Kay nasayod kami nga kining pulong Lord God nga among madungog karon, kini nga pulong maghatag kanamo og kinabuhi nga walay katapusan. Lord, salamat Ginoo sa imong paghimuon. Continue to amaze us Ginoo sa imong gahom nga magapanglihok sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi karon Lord God. And Lord, among giila Ginoo, kung ikaw wala dili mao ang nagasintro sa amo ang kasing-kasing ug gunahuna Lord God, kini Lord God dili ni mutuhop Ginoo og mulabay lang kini nga walay kahimuan sa among kinabuhi ang among madungog karon. Lord, ihikling tanan lihok sa kaaway Lord God nga maoy mubalda kanamo Ginoo sa pagpaminaw og tarong Ginoo sa imong pulong. And Lord, ibalik na mo tanan dungog ug paghimaya diha lamang kanimo. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Mga igsoon, magsugod ko sa usa ka sugilanon mahitungod sa usa ka magtiayon nga ginganlan og Delia og Jim. O grabe gyud ang ilahang paghinigugmaay mga igsoon. Silang duha naa sila'y tagsa-tagsa ka mga butang nga giisip gyud nila nga bahandi nga ilahang gikuptan. Si Delia na ay usa kataas gyud kaayo sa tanan mga igsoon nga buhok nga taman gyud sa iyahang paa. Ug si Jim pod mga igsoon, naapod siya relo nga bulawan nga gipamana sa iyahang amahan. No? Ug miabot ang panahon sa ilahang wedding anniversary. Ug ang duha gusto gyud mo regalo mga igsoon sa usat usa. Si Delia na ay 100 pesos mga igsoon sa iyang bulsa para ipalit niya og regalo kang Jim. O gusto niyang paliton mga igsoon ang pinakaganahan gyud kaayo ni Jim. Apan kabalo siya mga igsoon nga ang iyahang kwarta dili gyud igo ikapalit sa maong regalo nga iyang gi-desire nga ihatag kang Jim mga igsoon. Ug tungod ni ana mga igsoon, iyahang gibaligya ang iyahang buhok no og 5,000 pesos sa manghimuay og wig mga igsoon para iyahang mapalit ang platinum nga strap sa relo ni Jim. Nga mao gyud bahandi nga gibilin sa iyahang amahan mga igsoon. O kinipod si Jim mga igsoon, pag uli niya gikan sa trabaho, nasyak kay siya sa iyang nakita. Ay nakita niya nga mubo na kayo ang buhok ni Delia mga igsoon. O
Og iyahang gihatag ang iyahang regalo. Iyang giabot ang regalo niya nga precious yun kaayo mga igsoon. Kaayo para kang delya nga iyang giunahuna. Usa kini ka mahalon nga sudlay mga igsoon nga nagkantidad og 4,900 ambot unsay porma ani nga sudlay. Nganong mahal man gyud kaayo. No, apan tungod kay gusto yun niyang regaluhan si Delia mga igsoon sa pinakanindot yun. Ug nasayod siya nga mao gyud ni ang ginatreasure ni Delia mga igsoon ang maong iyahang buhok. Unya mga igsoon, ang gibuhat din ni Jim, no, iyahang gibaligya ang iyang relo. Ug tinuod man tungod sa ilahang gugma mga igsoon sa usag yun, gibuhian nila ang pinaka-precious nga butang para sa ilang aron ilang kining mahatag ngadto sa ilahang minahal sa kinabuhi. Mga igsoon, no? Tungod ka ilahang gibuhian, no dili na wala na nahimong mapuslanon sa matag usa na hinuon mga igsoon ang ilahang mga regalo. Ug sa atong paseyo karon mga igsoon, magahisgot kini mahitungod sa usa ka babae nga ginganlan og Maria nga naghatag og usa ka gasang ngadto sa kang Hesus mga igsoon nga para sa uban sumbra kaayo sa tanan. Para sa uban dili makatarunganon ang iyahang gibuhat o iyang gihatag mga igsoon. Karon atong tan-awon ang istorya nga atong pagatagaan og maayong pagtagad karong kahaponon mga igsoon. No? Ato sang ihikling ang atong mga buluhaton mga igsoon. Focus ata karon sa mensahe sa Dios nga atong pagapaminawon karon. Ako nagatuo nga ang gihatag ni Maria nga pagsimba ngadto kang Hesus mga igsoon magatudlo pod kanato nga sa samang paagi pod nato mahatag ang atong pagsimba ngadto kang Kristo. Atong tan-awon karon mga igsoon ang maong paseyo o atong pagatun-an kung sa unsa nga paagi nato masimba ang atong manluluwas nga mao si Kristo. Og ang uluhan ani nga mensahe mga igsoon, giuluhan kini og ang hulagway sa matuod nga pagsimba. Pero before ta moadto sa atong paseyo mga igsoon, ato sang hibaluon o dapat natong masayran ang background aron masabtan nato mga igsoon kung unsay pasabot or unsay gigikanan or unsay nahitabo prior sa ato ang paghisgutan karon sa ato ang paseyo o sa istorya mga igsoon mahitungod kang Maria, Marta ug kang Lazaro ug maingon man kang Hesukristo. Atong tan-awon ang katapusang bahin sa kapitulo 11 mga igsoon before ta magsugod sa atong paseyo nga makita sa sugod gyud sa kapitulo 12. Atong basahon kini, no? Magsugod ta sa bersikulo 54 padulong sa 57 sa kapitulo 11. Tungod niini, si Jesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea. Miadto hinuon siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan, sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim. Diin nagpabilin siya uban sa iyahang mga tinun-an. Ang kasaulugan sa pagpasaylo, duol na og daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang kasaulugan. Nangita sila kang Hesus ug samtang nakapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila. Unsa may inyong hunahuna? Mutambong kaha siya sa kasaulugan? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kun may masayod hain si Jesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ani nga panahon mga igsoon, sa pagministeryo ni Jesus, atong makita nga ang iyang giusab ang iyang plano, iyang pamaagi. Ug atong makita mga igsoon ani nga panahon nga si Jesus nasayod sa plano sa mga Sanhedrin, sa mga kadagkuan mga igsoon, sa pagpatay, sa pagplat kung unsaon siya pagpatay mga igsoon. Ug tungod niini, maoy rason nga nagpalayo siya sa kadaghanan. Dili nga siya mga igsoon nga nahadlok si Kristo sa buhaton sa mga kadagkuan kaniya. Rather, gusto niyang masiguro ang tanan mga igsoon nga maakumplisar kini tanan.
uyon sa katuyuan sa gitakda nga panahon sa amahan. No? So at this point of time, si Jesus mingundang sa iyahang pagministeryo ngadto sa kadaghanan. Og diri sa bersikulo 55 mga igsuon sa kapitulo 11, si Juan miambak gyud padulong sa pag-abot gyud sa kasaulugan sa pagpasaylo. Kung sa English pa mga igsuon gitawag ni og Passover. Ato ning makita nga kahulugan mga igsuon niini nga selebrasyon diha sa Exodus kapitulo 12 bersikulo 12 sa pag-ingon ni anang gabi una suruyon ko ang Ehipto ingon sa Ginoo ug pamatyon ang tanang panganayng anak sa tawo ug sa mananap. Silutan ko ang tanang Diyos sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo maoy ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inig kakita ko sa dugo. Sayloan ko kamo og walay kadaot nga moabot kaninyo. Inig kastigo ko sa Ehipto. Kining adlaw mahimong halandumon alang kaninyo. Sa uluga ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan aron pagpasidungog sa Ginoo. Hinuon kini ingon nga tulumanon sa tanang panahon. Mao ni ang sugo sa Dios mga igsuon nga panahon pa ni Moses mga igsuon until ani panahon ni Kristo ila gyud ning giselebrar. No gitawag ni og Passover, pagsaylo sa Ginoo mga igsuon. Sa katong naay marka sa balay o sa putahan sa balay og dugo. Og kini nga kasaulugan mga igsuon, mauni ang panahon diin si Jesus patyon isip usa ka halad, isa ka kordero sa Dios mga igsuon. Do naapata sa tunga nga bahin sa maong sulat ni Juan mga igsuon, he moved directly, no? Si John moved directly ngadto sa katapusang simana sa kinabuhi ni Jesus mga igsuon. Klaro kayo nga ang gusto gyud nga i-emphasize ni Juan mga igsuon mao ang kasinatian ni Kristo sa iyahang katapusang mga adlaw. Ug tungod ni ini, daghang mga tao ang naghulat kaniya nga makakita didto sa maong kasaulugan. Kay wala nila siya igkita ang mga igsuon tulo ka bulan, no? Na ang ninglabay. Mao ni ang nahitabo o background sa atong paseyo karon nga atong pagaisgutan diri sa pagsulod mga igsuon sa kapitulo 12. Ug mao pud ni mga igsuon ang sugod sa katapusang simana ni Jesus. Unong kaadlaw gikan sa iyahang kamatayon, si Jesus mingbalik ngadto sa Jerusalem para sa adlaw sa kapasayloan. But before abot si Jesus mga igsuon ngadto sa Jerusalem, bisita una siya sa iyahang mga higala nga mao si Maria, Marta ug si Lazaro, mga igsuon ni sila mga igsuon. Ug kini nga eksena didto sa didto sa balay mga igsuon, mao ang pinakakatapusang pagtudlo ni Jesus diri sa sulat ni Juan. Ingon pa sa sulat ni Matthew ug ni Mark mga igsuon, kini nga panihapon hitabo ni didto sa balay ni Simon nga usa ka masakiton, no, leper nga giayon ni Jesus mga igsuon. While nagyaka o sa English pa nagrecline sila mga igsuon sa talad kan-anan, no, atubangan sa talad kan-anan nga si Marta mao ang nag-andam niini, no. Ang gibuhat pod ni Maria mga igsuon mao pod nagkuha siya og alabaster nga jar mga igsuon, no, sa kasudlanan nga puno og nag-ingon ang uban nga mga scholar nga tunga lang kuno ni sa litro. Ang uban pod usa ka litro. No, whatever it is mga igsuon, kung unsa may tinuod ana basta ang atong magets karon nga daghan gyud nga perfume matunga man na sa litro o usa ka litro perting daghanan na yun kay ana. No? Ug mao ni mga igsuon ang gi-anoint ni Mary ni Jesus pinaagi sa usa ka pagbubo sa ako panggiingon kaginina mahalon nga pahumot. Iyang gibuak ang maong pahumot mga igsuon o sudlanan niini nga alabaster jar, no? O gibubo niya ang sulod mga igsuon nga perfume ngadto sa ulo ug sa tiil ni Jesus.
No makita pud nato ni diya sa Marcos kapitulo 14 bersikulo 3 mga igsoon sa pag-ingon, didto si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon. Samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babaye nga may dalang tibod nga alabastro. Puno kini sa mahalon kaayong pahumot nga hinimo gikan sa lunsayng nardo. Gibuak niya ang tibuok o gibubo ang pahumot sa ulo ni Jesus. O kini nga pahumot mga igsoon, nagkantidad kini o sa ilahang panahon og 300 dinari. Ang usa kuno ka dinari mga igsoon, ang equivalent sa usa ka dinari, usa ka adlaw nga sweldo sa usa ka ordinaryong trabahante o worker. Kung sa atong panahon pa na mga igsoon, no, ang usa ka dinaryo mukabat og 365 sa ato ang konteksto diri sa Cagayan de Oro nga sweldo nato mga igsoon. Ang ordinaryo nga wage diri sa Cagayan de Oro is 365 pesos. Sa minimum lang nga sweldo mga igsoon sa regular nga trabahante, no? Specific diri lang gyud sa ato sa Cagayan de Oro kay lahi man kada lugar og minimum wage. Unya kay 300 man ka dinaryo, ibutang na lang nato ang kantidad ana sa atong panahon karon 100,000. Musubra pa man na 300 times 365 mga igsoon, musubra pa nag 100,000 pero ibutang na lang nato og 100,000. Mao na ang kantidad sa perfume mga igsoon nga gibuak ug giyabon ni Maria. Kini nga klase nga pahumot mga igsoon di ni basta-basta. Gikan ni sa tanom nga gitawag og spikenard. No? Nga makita lang mga igsoon dito sa lugar sa India. Lisod kaayo ni mga pahumot mga igsoon. Lisod kini nga tanom rather pangitaon. Ug lisod kay ni siya ma-acquire sa usa ka ordinaryo nga tao. Atong panahon na. Tungod sa kamahal ni ini mga igsoon. Apan mapugos na lang ang usa ka ordinaryo nga tao mga igsoon sa pagtigom ni ini. Ngano? Kay kini nga pahumot part na sa ilang kustumbre mga igsoon nga ibubo sa dihang naay mamatay sa ilang pamilya. No sa funeral ila ning ibubo. Buakon nila ni mga igsoon og ilahan ning iapil didto dala sa lubnganan ang buak nga botelya ni ini or kaning butanganan ni ini nga gitawag og alabaster jar mga igsoon. Og part po sa ilahang kustumbre ang pagbuak ni ini sa ilaha pong giila nga halangdon nga bisita, no? Buakon nila ni para dili kini magamit sa uban mga igsuon. Dili na ni magamit pag-utro ang maong sudlanan. Mo nang pagbuak ni ini wala na gyud. Quits na gyud ang tanan. Sa ilang panahon mga igsuon ang pagkaligo dili iuso. Di pareha sa ato karon mahimo katulo sa isa ka adlaw tungod sa kaigang. Ngapan sa ilaha mga igsuon dili uso ang pagkaligo. Mao nang ang baho sa lawas mga igsuon mga lisbo gyud. Therefore, kini nga pahumot, bililhon yun kaayo sa ila. In Greek pa mga igsoon nga pinulungan pa sa Griego, no? Ingon pa ni Juan, usa kini ka litro nga pahumot. Pero uban nga mga scholar, mga igsoon, nag-ingon nga tunga ra sa litro, no? Whatever it is, nagpasabot kini nga daghan kaayo ni nga pahumot, nga gihuwad o gibubo ni Maria. Imagine na lang mga igsoon kung ikaw bubuan ka og usa ka litro nga pahumot. No, sa tibok lawas nimo, imagine na lang. Unsa na kaisog, sa nakasakit sa ilong mga igsoon. Munang ingon pa ni Juan sa bersikulo 3, ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa maong pahumot. Technically speaking mga igsoon, si Maria mingkuha og labihan kamahal og kadaghan nga pahumot ug gibubo niya kini sa ulo ni Jesus. According sa uban mga igsoon nga sulat, no, sa uban nga gospel sa Matthew, Mark and Luke, no, we would assume nga ang tibuok yun lawas gikan sa ulo padulong sa tiil mga igsoon. Dili pud ta matingala ani kay ngano perti man kadaghan gyud. No, kung ikaw aksakop mangingon kagina ikaw kuno bubuan og isa ka litro di ba mabasa tibuok nimong lawas. Sa ilang panahon, no, ang pag-anoint sa ulo mga igsoon nagsimbolo kini og desire
sa pag-honor sa usa ka tawo. Sama sa gibuhat ni Maria mga igsoon. Og sa iyahang pag-anoint sa maong tiil ni Hesus mga igsoon, nagsimulo pud kini og humility. Og pagpaubsanon. Ug human niya gigamit ni Maria mga igsoon, ug human niya gibubuan, iyahang gigamit ang iyahang buhok sa pagtrapo niini. Normally, sa usa ka Jewish nga babae mga igsoon, dili gyud nila ni buhaton in public. Why? Kaya nga gikonsidera ni nila mga igsoon nga usa ka shameful, makauulaw nga buluhaton sa usa ka babae. Atong masabot mga igsoon, wala lang si Maria mga igsoon nagsakripisyo sa kamahal sa iyahang gibubo nga pahumot. Grabe pod ang iyahang pagpaubos sa iyahang kaugalingon mga igsoon nga iyahang gibuhat atong pangan ni Hesus. Huna-huna ni Maria mga igsoon ani nga panahon, walay laing tao nga takos hatagan ani nga pagsakripisyo ug honor o himaya. Gawas lang sa atong buhing Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. O kini nga response mga igsoon ni Maria, atong makita nga dili lang kini gibuhat niya out of sa kaluoy mga igsoon lang niya kang Hesus. Kundili out kini sa panalangin nga iyahang nadawat sa iyahang kinabuhi gikan kang Hesus mga igsoon. Ug sa ila pong panahon mga igsoon, sa una, kung mamatayan mo og lalaki sa inyong pamilya, ug ang mga nangabilin puro babae, luoy kaayo ni sila mga igsoon. Gikonsider ni nga luoy kaayo sa ilahang society, no? Gikonsidera ni sila mga igsoon nga mga pobre, walay mga kabangkaagan, no? Sa ilahang komunidad. Kay lisod na dayon kay sa ilahang mga igsoon ang pagpanginabuhi. Og ilang himuon ang ilahang mga igsoon, ang ilang himuon, ilang ibaligya ang ilahang mga katigayunan para matagbo ang ilahang mga panginahanglan hangtod sa mahurot kini mga igsoon. Sa kaso ni Maria mga igsoon, gibuhi sa Ginoo si Lazaro. No, kung atong basahon ang prior pang mga panghitabo mga igsoon, no, sa dihang namatay si Lazaro, gipabangon sa Ginoo mga igsoon si Lazaro, ensuring nga ang pamilya mabuhi og makabaton og lalaki nga maoy mag-provide kanila nga mao si Lazaro. Therefore, ang paghuwad ni Maria mga igsoon sa pinakamahal nga pahumot didto kang Hesus, dili paigo nga ikabayad sa gibuhat ni Hesus sa ilahang pamilya, sa pagbuhi niya kang Lazaro mga igsoon. In this one moment of time, Mary was making a great statement mga igsoon of surrender ngadto kang Hesus. Pinaagi sa pagluhod o sa pag-anoint ni Hesus mga igsoon. Iyang gideklara ang iyang pagtuo ngadto kaniya. Isip mo sa kamanluluwas. She's making a statement ngadto sa uban nga nagpalibot kaniya mga igsoon. No? Sa iyang pagtuo diha lang gyud kang Kristo. Atong panahon na mga igsoon, iyahang gisurrender ang tanan niyang kaugalingon. Tanan-tanan ngadto kang Kristo. O gipakawalay bilih niya ang maistorya sa uban mga igsoon tungod sa iyahang gibuhat. Wala lang niya gisurrender ang iyang tanan. Nga naa niya apan iya pong gisurrender ang nabilin niyang garbo mga igsoon. Maserbisyuhan lang niya si Ginoong Hesukristo. Ug ani atong pasayo, gisingle out ni Juan mga igsoon si Judas nga maoy nag-object o nagbagulbol sa maong gibuhat ni Maria. Apan ingon pa ni Matthew mga igsoon og ni Mark sa ilahang sulat, no, daghan sa mga tinun-an ang mga nag-object sa gibuhat ni Maria. No, dili lang si Judas, diri sa kang John nga sulat, no, iyang gisingle out si Judas o Judas. Apan sa sulat ni Matthew ug ni Mark, sa account ni Matthew ug ni Mark mga igsoon, daghan sa mga tinun-an ang nagbagutbot, ang nagbagulbol, no? Ang mga naghinunghungay sila mga igsoon sa gibuhat ni Maria. Og kining pag-object ni Judas,
o sa mga tinun-an. Nagpasabot lang yun ni mga igsoon sa iyahang pagka-ipokrito. No, gi-reveal lang yun mga igsoon o gi-disclose lang yun sa Ginoo kung unsa ang naa sa iyahang kasing-kasing. Ug mauning punto ni Juan mga igsoon nganong iyang gi-highlight gyud ni si Judas aning iyang sulat. O giklaro gyud ni Juan mga igsoon sa iyahang komento niini kung kinsa si Judas. Nga siya wala gyud genuine nga concern gyud tinun-anay nga concern sa mga pobre. Sanglit usa man siya kakawatan according to John mga igsoon sa iyang komento niini. Usa siya kakawatan sa kaban sa mga tao. Kung atong basahon ang Juan kapitulo 6, 64 padulong sa 65 nga si Judas dili gyud magtotoo. More than that, dili gyud siya sakop sa karniro sa Dios mga igsoon. Atong makita nga si Maria nagbuhat niini sa walay pagpanuko tungod puno ang iyahang kasing-kasing sa pagpasalamat. Ug tungod niini daghan ang wala kasabot kaniya. Mga igsoon, ang usa ka magtotoo will always be misunderstood sa ani nga paagi. Gibaylo ni Maria mga igsoon ang iyahang bahandi. No, ani nga kalibutan sa espirituhanong panalangin o bahandi nga iyahang nadawat. Para sa magtotoo mga igsoon kining iyahang gibuhat made a perfect sense sa ila. Ug tungod niini naghatag pud ni og kalibog sa mga tao nga wala diha sa Dios. Notice nag-ingon si Jesus kanila mga igsoon nga pasagdi siya. Kaingon pa niya sa verse 8, ang mga kabus kanunay ninyong ikauban. Apan ako, dili kanunay uban kaninyo. Ako lang klaruhon mga igsoon, ni nga statement. Ani nga context, wala, gipakawalay bili ni Jesus mga igsoon, ang mga kabus. No? Apan he was setting a proper priority, no? Ani nga panahon. And of course, ang Ginoo nag-care yun, mga igsoon, sa atong tanan natong pangginahanglan. Naghatag gali siya og ulan sa mga dili magtotoo. Og dili mga matarong. Og sa mga matarong, patas mga igsoon. Nakadawatan niining tanan. But si Jesus wala ming anhi aron sa pagsulbad mga igsoon. Pagsulbad lang sa pisikal nato nga panginahanglan. Apan ni anhi siya diri sa kalibutan mga igsoon aron pagsulbad sa atong problema sa espirituhanong nato nga kakabus. Si Judas iyang gibali ang priority mga igsoon. He is suggesting mga igsoon nga ang sulbad sa problema sa kalibutan, sa kagutom, is more important than advancing the work, mga igsoon, sa kalihukan o sa paghimaya diha kang Kristo. So ingon pa ni Jesus, ang mga kabus kanunay ninyong igkauban. Pasabot, daghan mo og panahon nga makaministeryo sa mga kabus. Ug dili ninyo ni ma-exhaust nga panahon mga igsoon, di maski kunsaon ninyo. No, dili mahurot mga igsoon ang kabus kung inyong ministeryohan. Mankind could solve world hunger mga igsoon and would still have cancer. Naagyapon yung mga balitian, naagyapon ang mga kagubot, naagyapon ang nagkalain-lain nga mga trahedya. No? Nga mao'y nagmark mga igsoon sa ato ang gitawag na to og fallen world. So mauna mga igsoon nga dili nato himuong goal ang pag-solve, no, or kanang unang tagaan nato unang pagtagad nga atong sulbaron ang kondisyon nga pisikal mga igsoon sa mga tanan solusyon o tagaan natong tanan solusyon mga igsoon. So please don't make it your life's goal mga igsoon to solve tanan problema physical o mangitatag solusyon kung unsaon na to problema sa physical mga igsoon. Giingon pa ni Jesus, pili ko sa tanang panahon ania. No, ang mga kabus na aradiya karon lang ko diri.
But he also meant, mga igsoon, it spiritually. No? We only have so long to represent Christ to the world. And the world itself, mga igsoon, only has so long to know and believe before they die and face judgment. Mao na mga igsoon nga ayaw pagka-distract sa pag-solve sa kalibutanon nga problema. Instead, ang atong kabisihan, mga igsoon, making our lives a living sacrifice to the praise, mga igsoon, sa iyahang pangalan. Nangingon pa diha si Pablo sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1, mga igsoon. I urge you, brethren, offer yourselves as a living sacrifice, holy and acceptable diya sa Ginoo. Mga igsoon, sa katapusang bahin, naatay tulo ka butang nga atong makita ani nga pasayo. Una, ang bilis sa pagsimba. Una, mga igsoon, gipakita kanato kung unsa gyud ang tinuod nga value o bilis sa atong pagsimba nga gihulagway sa gibuhat ni Maria. Regardless of the reason niya, mga igsoon, usa lang gyud ang klaro kaayo, gihatag ni Maria ang pinakatanan sa iyang kinabuhi ngadto kang Hesus. Iyang gihalad o gibuak ang pinakaimportante nga butang sa ilang panahon. O gibubo niya kini ngadto kang Kristo sa walay pagpanuko. Mga igsoon, atong tan-awon, atong kaugalingon, atong pangutanon kini, mga igsoon, atong mga kaugalingon, kung naghatag o nahatag na ba nato, mga igsoon, ang atong tanan ngadto sa Dios. You see, ang sakripisyo ni Maria was the ultimate expression sa iyang gugma ug pagsimba ngadto kang Kristo. Iyang gihatag ang tanan. After all, ingon pa ni Jesus, mga igsoon, diya sa Marcos Kapitulo 14, versikulo 8, gihimo kuno ni Maria, mga igsoon, ang iyang tanan, o giingon diri, niya ang kutob sa iyang maabot. Mauna ang klase, mga igsoon, sa bili, sa pagsimba, na ang ngayon natong ihatag ngadto sa Dios. Ang pangutana, mga igsoon, ato na bang nahatag ang tanan nato diha sa Dios? Think about it seriously, mga igsoon. Unsa kaha ang imong nahatag sa Dios? Ug unsa kaha ang imo yung dili mabuy-an nga para sa imong kaugalingon, nga imong ginakip sa imong kaugalingon, mga igsoon? Kung nahigugma kang Kristo, mga igsoon, sa tibuok timong kinabuhi, og nakaplastar gyud siya diya og tarong sa imong kasing-kasing, mga igsoon, wala gyud presyo nga mahal kaayo, ugasa nga dako kaayo nga dili nato mahatag kaniya tungod sa iyahang gibuhat nganhi kanato, mga igsoon. Dili igo ikabaylo, mga igsoon, ang butang aning kalibutan na sa tanang nabuhat ni Kristo sa ato ang kinabuhi. Ikaduha nga ato makita aning nga pasayo, mga igsoon, ang pag-ekspresa sa tinuod nga pagsimba. Ang iyang pagpaubos, mga igsoon, ang pagpaubos ni Maria, nagpakita og duha ka butang. Una, willing si Maria sa pagbuhat sa usa ka ubos nga ulipon. Wala siya nag-care, mga igsoon, kung unsa ang una-una sa uban. Kung unsa ang maistorya sa uban. Kung unsa ang mga libak sa uban, mga igsoon, kaniya. Iyang gipaubos, iyang garbo. Sa pinakaubos gyud kaayo, mga igsoon. Gipakawalay bili niya iyang kaugalingon, maalagaran lang niya si Kristo. And what about us? Na-surrender na ba nato, mga igsoon, ang atong tanan sama sa gibuhat ni Maria? Ang kinabuhi bang anak kanato karon, nagpadayag ba kini kanato, mga igsoon, diya sa pagluhod kaniya as an absolute nga Ginoo o manluluwas sa atong kinabuhi. Sama sa pagbuak ni Maria, mga igsoon, sa pinakamahal nga pahumot aron mugawas ang pinakakatapusan
nga tulo, mga igsuon, mauunta sa sama nga paagi sa atong kinabuhi. Nga ato kining puakon, itong mga kaugalingon, ngadto sa iyang atubangan, aron mo gawas mga igsoon ang pinakakatapusang tulo sa atong kinabuhi para sa iyahang kahimayaan. Ug ang ikatulo mga igsoon, ang pagtubo sa atong pagsimba. Ang pangutana, ning tubo ba ang imuhang pagsimba, pag-alagad, ang imong pagtuo? Nagbarog ba ka nga maligon sa imong pagtuo, mga igsoon, diha kang Kristo? O sa lain pa, minglawom ba ang imong pag-alagad, pagsimba, imong pagtuo diha sa atong Dios? Sa magalakaw kita sa iyang kahayag ug mag-enjoy sa kaluwasan og sa pagsinati sa iyang gahom sa atong kinabuhi, mga igsuon, sa matag adlaw. Can we honestly say nga ang atong kinabuhi, ang atong pagsimba, ang atong pagtuo, nagtubo ba? Kumuhunong ka karon mga igsuon ug maghunahuna for just a second. Will you realize that you have so many wonderful reasons, mga igsuon, nga ato siyang simbahon sa tibuok natong kinabuhi? Hunahuna lang mga igsuon kung unsa ang iyang gibuhat sa imong kinabuhi. Hunahuna kung unsa kadako ang iyang gugma nga iyang gihatag kanimo. Ang kaluwasan nga iyang gihatag luyo nga dili katakos nga mudawat niini tungod ikaw makasasala, tungod ako makasasala, kitang tanan makasasala. Iyang provision nga imong nadawat, iyang kaluoy, ug labi na mga igsoon ang iyang presensya nga iyang gipabati diha kanimo karon. Hunaw na kung kinsa gyud mga igsoon siya sa imong kinabuhi, kung unsa ang iyang gibuhat o gisaad sa imong kinabuhi, mga igsoon, then be like Mary. He deserved, mga igsoon, sa atong dako nga pagsimba. Why don't you bring all you have? Tanan nga naa sa imong ngadto kaniya karong kahaponon. Why don't you lay it all down, mga igsoon, diha sa iyang tiilan as the ultimate expression sa imong gugma, sa imong pagsimba, ug sa imong pagtuo. This is the time, mga igsoon. Now is the time of salvation. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong nadunggan karon kahaponon, mga igsoon. Hinaot nga kining mga pulong nga maghatag kanato og kusog, magpahinumdum kanato sa kanunay, mga igsoon, sa atong paglakaw diri sa kalibutan, mga igsoon, diin iyang gihatag kanato ni nga kinabuhi no nga naapa kita diri, mga igsoon, nga ato ning magamit og dili ning mulabay lang nga walay kahimuan sa ato ang kinabuhi. Nga kini paseyo nga atong gitun-an karon, mga igsoon, magpahinumdum kanato diha sa pagpaubos sa atong mga kaugalingon, diha sa pagsimba. Mao ni ang tinuod, mga igsoon, nga pagsimba. Diin atong ihatag ang katibuk-an kanato sama sa gibuhat ni Maria, mga igsoon. Iyang gihatag ang iyang tanan diha sa Dios. Ato iduko ang atong mga ulo. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa imong pulong nga imong padayag diri kanamo karong kahaponon, Lord God. Salamat Ginoo sa pagpahinumdum kanamo, Ginoo. Nga dili kami mukupot sa pagsalig sa amuhang kaugalingon, Ginoo, kun dili kami magasalig o magakupot sa imuhang kusog, sa imuhang grasya, sa imong kaluoy o sa imuhang gugma lang yun, Ginoo. Nga imong gihatag kanamo luyo nga kami dili takos nga mudawat niini, Ginoo. Patungod sa imuhang dakong gugma kanamo, Lord God, maunang makahimo kami sa pagsimba, pagdaig kanimo, Lord, sa tibuok namong kinabuhi, Lord God. Nga among i-empty ang among mga kinabuhi, Lord, ug muluhod kami, Ginoo, nga walay mabuhat kung ikaw wala sa among kinabuhi, Lord. And Lord, we just commit and submit tanan diya kanimo, Lord God.
nga isip usa ka bata, Ginoo, nga walay mabuhat kung wala ang ginikanan. Ginoo, salamat, Lord God, nga kanunay ikaw naagyud ka namo, Lord God, nagauban ka namo, wa gyud ka nagpasagad, Ginoo. Luyo sa mga among kahimtang karon, Lord. Luyo sa mga kalisdanan, mga pagsulay, mga trahedya. Ginoo, ikaw, Lord God, naagyud sa amo ang atubangan. Kanunay kang nag-uban ka namo, Lord God. Kanunay kang nagaprotektar ka namo, Ginoo. Kanunay kang nagaprovide sa tanan namong panginahanglan, Lord. Dili lang sa physical, kundi sa espirituhanong kabahin, Lord God. Diin, imo kaming gitagkaan sa imuhang pulong, Ginoo, nga mao'y mag-remind ka namo, Lord, sa amo ang pagabuhaton, Ginoo, nga imong kahimutan, Lord God. Salamat sa tanan, Ginoo. Nga imo pag yung i-akumplisar sa amo ang kinabuhi. Gamita kami, Ginoo, nga mahimong maayong panag-ignan sa mga tao nga nagpalibot ka namo, maingon man sa among pamilya, Ginoo. Nga dili kami ang makita, kundi ikaw ang makita sa amo ang mga kinabuhi, Ginoo. Lord, salamat sa tanan. Ikaw lang gyud ang angayang pasidunggan, himayaon ug ituboy, Ginoo. Amo kining ibalik diya sa pangalan ni Jesucristo nga among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Ang gugma sa amahan, grasya sa anak, upakigdait sa balaang espiritu, maanaa ka natong tanan sa ngalan sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo, ang tanan magaingon og amen ug amen. Mga igsoon, natapos na atong buluhaton karong kahaponon, ang Ginoo magauban kaninyo.